Karon namin nagatuktok-tuktok ma. Guys, majang bantang ni jong tanan guys. Welcome back sa mga vlog. Karong adlaw guys, Martes na. Sige yan way klase. Ay Miyerkules na di ay. Miyerkules na di ay karon na binahag Martes kay gahapon sige yan na may klase kato dayong pagkalunes so day sila klase. Hindi sa jogyapon na mata kay si Junjun biyahe. Hindi si Pangit dia, excited na siya mamasyal. Excited na mo gawas. Naman na siya ng isoro yung nagkabuntag. Karong ma-lipay po. Suro-suro dyan ka na buntag. Exercise ba? Dari si mama. Dari si mama sa tindahan. Ihi na po do. Ano ka? Nag-iihi man ka? Oo, ko. Madali. Suro-suro dyan ka rin dyan. Nangihi na po. Hindi na mag-ihi. Ano ba kasi mag-ihi? Wapa man na nauli na imong balibo Pangit. Wapa man ng tubo. Dito sa unahan be. Yung libang naman siya dito, dapat sa gilid. Di hara na iabot dito. Si maginog tubig. Asa, abot sa'yo mo na? Amin ni siya galing guys kada buntag. Hapon. Sunay mo man nagito nga guguna. Nagkiat pa man na siya. Uy, pa man malibang. Malibang mo ni gabi igod. Malibang na. Gabi akong gipagawas ni gabi eh. Nagkiat na ni mga agi. Anay, sud na ka dito. Lumong ka malibang. Nanada si Jay nakitaan. Erga dyan kaiyat kauna-unahon. Laki ra ba to? Maitik ra ba? Iyat ka. Maitik maing nag-iyat. Yay. Erga kaiyat kita ra maglaki. Suko ra ba? Wawa, gili-ili pa si Jawa na gani ning lakaw na gili-ili pa. Ikaw gajud. Sud na. Salon. Very good. Unya na pod ha. Unya na pod ta mamasyal. Ang tubig mo, sige na. Nga na, sige ka ginamog tubig kay arong di ka balisaw-sawon. Kay init ang panahon. Ang giinit dari. Sige ko na, Mingkoy. Oy Mingkoy, good morning Mingkoy. Naraman ka diha nagpahipi, nagsilos na pagkano. Agyat nga ding mama gangininit. Mas mama dari nag-atang kay magkuha na pod ko guys. Maglaba na pod. Adlaw maglaba kay ron di matambang. Laba ko karong maridyo. Magkuhan sa day ko magbisbis sa day ko sa mga guys, yung buntag nakaligo na ko.
Naligo ko na kaya gang labunan gahuwat pero hana matong ipangbabad hana naman tong kuskusan ni nagman siya dahil dyan nga abot wa pa ko nakakuan guys kapanudlay kay nadali-dali siya isa kong gitawag kay Tuwa kay na pagsubak na to. Ikaw na kini. Halabi. kurat ko na siya ikaw gajud mingkoy gihagbeng pero wa siya nakakawat kay nakurat. Bantay dyan ka na karon mingkoy. Tago na lamang katsidaan. Bayan ng bakaw natin. Nang langoy na nusag, ningatang isda, bantay dyan karon mingkoy ka. Buang basta isda gyud matarantang gyud buang kami dili ta kano na. Nangalangoy na nusag, ningatang isda. Ikaw ha, bantay karon ha? Bantay dyan karon. Tikadyo ka, katalikod na lamang tagamay. Mo nang gikawhat. Nangadjabo na nusag, ang isda. Ba't kaya pag isda kay mataranta siya sa? Taranta dyan na yung isda, ang kakawatan. Kailan ako ni mo nakawati ha, bantay dyan ka lang eh. Isda dili mo siya maghilabot. Imbis kay, ara ka cute pa ning isda, ay mo pang ipapalangoy Putan, utro sa. may daw gipalit na pinuputan. Yang buhok guys, mura pa ni gwak-gwak, wa pa ko nakapanudlay. Dali ko, pag gani ko katarang ug ilis, nanampit ka rin isa kataw. Nag-ilis pa ito, ba't katarang ug pamante, katarang pante, galubag-lubag pa. Batawag na si Jack. Balik ko dayon. Dali daw. Sige, istorya na ta na. Surang. Sige na. Nakaw na. Ligin mo ma. Iringin mo sa na karon. Namamahaw sa amiga sa paganin mi pamahaw. Nga na naman yung kaning isda na naman pamahaw. Umahaw sa amiga, pag may nakapamahaw. Naligo ko na kay agang labunon. Nagawat na. Mga bedsheet o mga pundahan. Mga puti ni Gian. Hatang ipangbabad ganiha. Sa karon mamahaw sa ami. Na guys, nang pinalit. Huwag mo ko nagluto kay huwag may maluto. Huwag mo miningat tukuan. Merkado mo nang namalitra siya kanang luto na. Pansit. Kanang munggos. Unsa pa ni. Oh. Dinuguan man siguro. Nensan di pa dinuguan? Paano mo siguro sa katawa mo matingog? O ginisa nga kuan taong unja guys ang utan ni mama unja na to nalimpihan ng isday nagaman na mo kuan pamahaw umahaw sa amin kami pamahaw ako kapanudlay guys dan panudlay ay maning luto na daan kay daghan ngayon klase pero mas lamig jud mo ka nung kanang kaugalingon atong luto kaysa ka ng pinalit. Ako na ka. Ikaon sa iring? Ha? Ikaon sa iring isda? Gihagbangag sa plastic, nakajagjag sa sahog. Kuy. Nanglangoy. Diatag mo. Wah, sarabag mga people. Larang mingawa. Mamahaw ta guys. Mahaw ta guys. Morning. Mahaw ta guys. Ang arong sudan utan. Munggot. Dugo-dugo. Talong o pansit. Mga ubong ni David. Daghang kain. Taluyot. Ngawag ta guys. Nagangdanggan din mo rin ngayon magulo-gulo. Tugod na. Tugod na. Ibo. Ibo. Saan di ba? Kung kita kanang Cotton buds? Cotton buds. Eh tubig na nakasulod. Anak mo. Pagkaligo siguro kadali-dali. Anak ya. Kuhaan ng tubig. Marami pa kayo tanawa. Makabuang. Mo din na siya, di na maligo. Hindi na magkabi ang cellphone. Nawa, nituga na. Nasakpa na. Makabuang ba? May gangatan mo ng linda. Hindi pa lang tagot kundi itong kaoran. Masaya ka cellphone. Ano yun mo na. Grabe na mga juk-juk. Parang Gayita ni mundo. Paris na mundo. May manglingaw. Uy, tingugay bata kami ng duwa. Sige yan ang may pasirit oh. Kami tingagay. Kami naman busy kami lilis sa mga cellphone. Hindi naman ang salida ako mag-edit. Mama, pag doon ako natulog hindi lang ditali. Kasi pag lang sa cellphone. Ang gagawin niya, hindi kita tanaw. Gamit ito na.
12 na tulog kabila no. Asdit, panoon. Asdit, medya pang man ko grocery. Oy, nahuman akong palabas gabi eh. Minus 15 para las 10, no? Ano, dirty. Natog ka. Hindi. Siya pa. Nasakpan din doon. Buangan niya ay. Hindi katawa siya. Nasakpan din doon. Inom pa ko gata. Dawan. Tugay doon. Inom pa ko gata at pagkauman. Naglingkod pa ko. Yung cellphone man. Bahi sabay. Sugan out kaliyo. Makalangan ng cellphone. Makalangan ba? Makawakas. Kamingaw. Mag-inventara na ka. Saan na ka mga panibig nyo? Malingaw naman ka. Hindi ako. Kan kayo. Hindi na ko. Uy, kagamay na anak. Bug si Rodat din ako kay mag-cellphone ako. Nawa. Gamay rin hindi ka ma. Nabagod ko sa panhina. Cellphone. Busog ko cellphone. Pagkiyon dong ay. Ay, ginagatan mo ng ganda. Nabusog sa cellphone. Parang namin nagkatuk-tuk-tuk ma. Amok ka oh. Ah. Namasko. May namasko. Saba pangit. Pangit saba. Ha? Kasi mukluma. Ah, Muslim? Badyaw? Badyaw? Para sa badyaw ma? Oh, panahon ba jo? Saba pangit. Pero sa amo na kanang muros. Moros. Sa amo din yung. Moros ang tawag. Oh. Kuan din sa Cebu. Muklok. Muklok. Sama pangit ay. Hi guys! Suman ako dito sa kusina. Hagisdahan ng nalibyan. Hanapang prito. Diyan rin napukusang kuan guys. Labunon. Haris ako sang labunon guys. Sasalingan tiwasan ang labunon. Dani karong gamay na lamay ang labunon. Muna yung labunon guys. Nalaman na nga kuanan guys. Kuskusan. Karong manam-manam. Hanggang manam-manam. Kaya ugdi manam-manam. Sa mutong kuan. Kadaghan. Diyan guys, maglabas ako guys. Po mo maglabaday? Palabi magaramdaghana na. Garamdaghana na yung mga ilaban. Palabi mapugka. Mapugkag way ugma. Ugma lang po ito ng uban. Uy. Ay, uy. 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 Huwag mo akong mawoy-oy. Hindi lali maglabaw. Human ako sa mga bedsheet o sa mga punda. Say, huy. Ikaw. Huwag mo akong mawoy-oy, ha? Hindi na ba lali maglabaw? Puti na lang. Hay, lami ka, Diyos. Balik ka wang maglaba. Lami ka, Diyos maglaba, guys. Say, sabi. Baliw mo po. Ano ba? Sakit mo gusawak maglaba? Manang, Agoy ka kung sininag. Himo mong kuwan sa lingkuranan. wala maganana. Uy. Anong gihapin, arong di mapin na, arong di mabasag ang kunot. Puti na lang guys, isang kimbot na lang. May mukha na ko nung si Sir, si Big Boss. Siguro ano po na siya. Gusto mo, kulatahan ka na susuras ron. Asa? Ano ba yung cellphone di? Pangkuha ka lang din yung cellphone. Mutumban si Ming kami. Para baka gisugod video. Kambi ba? A few moments later. Hi guys, madyong hapon guys, alas 2 na sa hapon dya. Das dyan dyan nauli, kaya nagdasi dyan snack. Nagdang snack dyan, pinagkaguna. Kuhan ko na nang hija guys. Palitaw. Jaga mo ni mama dia, suman nga budbud. Ma, timo ka ma? Akong tuloy na ba? Sapatos ko, hindi ko masolve. Tubig. Dia. Budbud nga kuhan ko no, pilit. Pilit. Sila wisa. Dana. Asa ka naglugan dong? Patay, winakuha ka ni ma.
Maabat pa ka tanay. Katawa mas mamas winakwakan. Hawak pa pong katadong. Sobong no eh. Asabong ni. Ma, Agat mo ha? kung mawakwak ta muli tagbol maglipad ra ta. Ay tubig. Ang load dyan, ang adyong tubig. Nisa kag di ka napayom ng tubig. Hindi ka taga-snack. Kayo ka. Mili ka, snack tubig. May tinawan ko na natin yung ilahang kuhan budbud. Amay guys. Lami, kay winakwakan man eh. Lami kay banto. Ba't itong laba? Na guys, kanta. Taman kong nauna. Nami bitaw siya kay Boss Uk. Mura sa budbud ni Mama Julie. Lami. Ako ugangan, binamit yung mga budbud. Na guys, lami guys ang tuman. Di ko nabalik ang budbud at balik niya dito sa bukan. Alas 2 pa, mag-ulit. Wakwak, gana nino kung mawakwak ko kayo. Muli ko buhol, maglipad ra ko, mutag para ko sa mga atip. Hindi mo na daw ng wakwak, pasyal na naman sila, hindi mo siya mang labot. Ang budbud yung pinalit ka kung gagmat kita nan. Lata ka din. Lutay man to, kato atang pinalit das ni Agi. Okay. Tayo. Ang gani kay Kuan, Boss Uk.